Hoy! Rah! Hello, bata. Hoy! Naunsa naman pud ka? Nagpinukoy na pud ka. Maayon akong pagkatulog dito sa sementeryo. Pero, kasi namukyot mo, birthing sa baa. Dili jud ko katulog og tarong ninyo ba? Ha? Gipainit ninyo akong ulo. Unsa man? Ha? Unsa may gusto ninyo? Ha? Sipat kaayo ka. Giingnan ka nga magpuyo dili magkiat. Kasi gigihapon og kiat. Unsa may gusto nimo, ha? Kuhaon ti ka diha. Ipasok ti ka dito sa pansyon gusto ka, ha? Sige na. Magpuyo. Ugtas imong inahan sa imong pagkakiat. Ipasok naman ta ka dito para magpuyo ka diretso. Ha? Zaman. Ha? Way na kaya? Way pangita ay o mamang papa. Dito ka, dito ka. Ha? Kay madlungod kang dako. Kasige kang mamadlong. Nahuman nimo. Magtiwas ka. O pili lang ka kiam. Pili lang ka madlungon. Sa bukan pa kang dako. Gasige kang papansin. Ha? Mga trabahoon. Umada. Unsa man. Ha? Dito ka. Oo, ha? Kay na. Dali na kong istoryahon. Dali na. Baka paborito na ako na madlungon ka ayo.